Salamat sa Ginoo aning kagabion. Dahil kung Ginoo nga sa kanunay, gusto siya nga masangkapan ta sa iyang tinabuhi. Amen. Nga sa iyaging mga mensahe, ipakita na dito nga sa mensahe dusi, gitagaan ta o gustong galamhan aron makakontak ta sa Dios ingon nga kahoy sa kinabuhi. Amen. Sa mensahe 3C, gisbutan pod ang duha ka kahoy. Unya sa mensahe 14, ang tanaman sa Eden nga dito nagtriangulo ang tao o ang duha ka kahoy niya nakaroon sa atong sulod. Amen. Dili na gawas nato ang tanaman sa Eden. Na nasa atong sulod ang gamayng hulagway sa tanaman sa Eden. Busa karon ining mensahe 15, agisgutan dinhi nga ang linya sa kinabuhi sa tibuo kasulatan. Daigon Ginoo. Sa mensahe 13, duha ka kahoy nga nahimong duha ka tinubdan, duha ka linya ug duha pud ka sangkuanan. Busa ning mensahe 15, inahanglan makakatunta nga mubalik yod sa hustong galamhan aron makatandog ta pagbalik sa kahoy sa kinabuhi isip hustong linya nga atong sukaran. Ining mensahe gisgot ato isunli sa sinalot nga mga pulong diin ang prinsipyo sa kahoy sa kinabuhi sa tibuok kasulatan. Makadaghan na ibalik-balik halos ang paghisgot nga ang tanang unang duha sa kapitulo Genesis halos tanang butang gipugas na dito ingog binhi o ginanay kini nga nitubo sa sunod-sunod nga mga basahon. Unya sa katapusang basahon sa Biblia ang bugna makita nato dinhi ang pag-ani. Ang atong Dios labihan kadaginutan. Wala siya giusikan bisan gamay nga pulong. Danginutan siya sa iyang pagpamulong, tuyo niya nga makita nato nga diha sa iyang iyang pagpamulong walay usa nga mausik. Daigon Ginoo, matanulo ng Diyos sa tibuok yod kasulatan. Ang kasaysayan sa tanaman sa Eden, Genesis 2, dili karaang kasaysayan nga na-record diha sa Genesis Kapitulo 2. Kundili bisan ining panahon na nato karon, naapakining duha kakahoy din atong makita nga kining duha kalinya naapod sa kasulatan. Ang linya sa kahoy sa kinabuhi o ang linya sa kaibalo. Nagsugod ding duha kalinya diha gyud sa basahon sa Genesis. Busa sa kapitulo 13 di pakita ta ngang dangatanan sa linya sa kinabuhi mao gyud ang bagong Jerusalem. Amen. Apan ang dangatanan sa kahoy sa kaibalo mao ang linaw nga kalayo. O Lord Jesus, makita unta natin ni moigsuon. Sigon sa pinadayag sa Biblia, makita nato ang duha ka sapa nga gikan sa trono sa Dios. Ang usa sapa sa buhing tubig o ang usa sapa sa kalayo. Ang Ezekiel 47 nagbisgot ni siya sa sapa sa buhing tubig nga nagagay migula gikan sa balay sa Dios. O ang bugna 22 gapakita po sa sapa sa buhing tubig nga nagagay gikan sa trono sa Dios. Apan sa Daniel, makita nato sa Daniel City ang usa ka sapa nga nagagay po gikan sa trono sa Dios. Amen. Ining sapa sa kalayo. Nagagay po ni siya gikan sa trono sa Dios. Ang pagagay sa sapa sa buhing tubig alang ni siya sa pagpatuwig ug pagbuhi. Sumala si Ezekiel ang tanang naabtan sa suba nga nagagay, ang tanang maabtan sa agay mabuhi. Daigon Ginoo. Pero kining sapa sa kalayo nga niagay po gikan sa trono sa Dios, niagay ni aron sa paghukom sa tibuok universo. Daigon Ginoo. Dinhi dili lang ang sapa sa buhing tubig atong makita sa Ezekiel 47 ug sa bugna 22, makita po nato sa Daniel City ang sapa sa kalayo nga nagagay ug ang dangatanan niini managkalahi mga igsuon. Dinhi makaingunta nga ang sangkuanan ning duha ka resulta, duha ka sangkuanan ang sudyad sa buhing tubig
og ang linaw nga nagilaab sa kalayo. Muni ang ilahang sangkuana. Busa karon muy unta asa man ta ini paingon. Hain man ta linyahan ini karon. Mga igsoon, ingon nga mga linuwas naagyuta sa hustong linya. Sa linya sa kahoy sa kinabuhi. Daigon ng Ginoo. Pero bisan pa ni ini mga igsoon nga naluwas na ta ang atong kaluwasan hangtod sa hangtod. Apan sa atong pagawi o pagbuhat, malagmit. Nga naa para gihapon magpabilin diha sa kahoy sa kaibalo. Di ta kamatikod, tingali ang atong pagkatao, kuingon ta, kay naluwas naman ta, natas sa linya sa kinabuhi, sa hustong linya. Apan kasagaran sa atong kasinatian, masinati na to ang atong pagawi, ang atong pagbuhat, diha sa iglesyahanong kinabuhi. Kalabanan nga naa sa kahoy sa sayop nga linya, sa kahoy sa kaibalo. O Ginoo Hesus, kaluyan ang tatas sa Ginoo may tungod ini mga igsoon. May puruhan nga ang sayop nga linya diha sa atong pagawi. Makita ni sa atong pagbuhat. Busa ang Biblia nagpasidaan-daan na to. Nga kinahanglan makalikay ta sa kahoy sa kaibalo. O magpabilin ang tata diha sa kahoy sa kinabuhi. Tugay mo man eh ang hustong linya. Laigon Ginoo. Bisan si Apostol Pablo mga igsoon sa Galacia. Nagpasidaan siya nga kinahanglan magawi ta diha sa Espiritu. Amen. Sa Galacia 5:6 o sa Galacia po 6 versikulo 7-8 iya pong ipakita nga magpugas ta diha sa Espiritu. Kay kung unsay atong ipugas ra ba, maupoy atong nganihon. Kung nagpugas ta sa Espiritu, mugang mag-anita o pagkahimaya. Laigon Ginoo. Busa din eh sa atong buhat matagadlaw. Makasiguro ang tata nga manaagyo sa hustong linya kay kundili ututon man sa kalayo sa 1 Corinto 3. Ang tanang gibuhat na to, ututon ni sa kalayo. Busa si Pablo nag-remind siya, dili lang sa mga igsoon sa Iglesia sa Corinto, kundili bisan na to usap karon mga igsoon. Ingon nga mga magtutukod ta diya sa Iglesia. Inanglan tuturo na to ang Iglesia, ginamit ang bulawan, pirla, o gangamiling mga bato. Kay kung ato ning gigamit, mulampus ni ngadto gyud sa bagong Jerusalem. Magdala ni nato ngadto sa bagong Jerusalem. Apan kung magtukod ta, ginamit ang kahoy sagbot og gamay, sunugon ra ni mga isuon. Mapildihan ang tanan natong paghago. Busa makita unta nato ni mga adlaw labi na sa kinabuhi nato sa iglesia. Dayon ni Ginoo. Magmatun ta sa atong pagalingon. Diha sa atong pagawi o sa atong pagbuhat. Adlaw-adlaw mga igsoon, magawi o magbuhat ta. Diha gyud sa hustong linya sa kinabuhi. Daigon yun o. Siksungli, sumala sa iyang ipakita din eh. Nasamog siya ing duha ka kapitulo sa kapitulo 2 sa Inisyes o sa 3. Tugay sa kapitulo 2, gisgutan ang kawis kinabuhi, kadyutra. Unya, sa kapitulo 3, sa katapusan, dili na makadul ang tao sa kahoy sa kinabuhi. Dini, kung atong tanawon, muraog, dili na yun, mapamuslan sa tao ang kahoy sa kinabuhi. Apang salamat sa Diyos. Ayang saad, diha sa katubsanan, napahimuslan, o napabalik, o masinatian pag-usab sa tao, sa tanang kapanahonan, ang kahoy sa kinabuhi. Amen. Dahil kung ino, busa karon, niyata sa paghisgot sa positibong mga tao, nga naa sa linya sa kinabuhi. Dili ta maghisgot ini kang Adam. Tudkay siya nahulog og gitubos. Ato hisgotan una mao si Abel. Daigon ngino. Si Abel ni kontak sa Dios, so sigon sa paagi sa Dios. Makita nato sa Genesis ni 4. Dinhi dili ta makaingon nga basta mo kontak ta sa Dios okay na. Dili na mo ibasihan ang mga isoon. Ang makita nato dinhi mao nga kung mukuntak ta sa Dios, kan kinsa mang paagi ang atong gibuhat? Paagi ba sa Dios o paagi ba sa atong kaugalingon? Sa kasaysayan, daghang mga katawhan nga nikuntak sa Dios. Usa ini ang mga Hudyo, mga Muslim o kadaghanan Muslim sa mga kakristohanon, mga Kristohanon. Nagkuntak sila sa Dios. Sa mga Hudyo nagkuntak sila sa Dios, pero sumala sa ilang paagi. Wala silang musugot sa pagkamatarong, wala sila magmasinugtanon sa pagkamatarong sa Dios. O sa mga Muslim po, mas masibuton sila nga nagsimba sa Dios. Tulkay maghimo sila sa pagsimba sa Dios,
Muha pa man gani maigsoon. Kunya daghan po mga Kristohanon nga sama ra po dinhi. Tanaw na to, murag nagsimba sa Dios, nagalagal sa Dios. Pero ang pangutana, kang kinsa mang paagi ang ilang gisunod. Salamat nga diha kang Kain, atong kang Abel, atong makita nga ang pagkontak niya sa Dios, paagi gyud sa Dios, sumala sa kinabuhi. Dahil kung gino, maisigutan na ito ni sa sunod na minsay sa 16, hingkontak po si Kain sa paagi ragyo ni Kain. Makita ang tata, nga dilita mo awat yun ni Kain. Ang paagi ni Kain, paagi sa kahibalo. Magbantay kitang tanan ini magsoon. Kinahanglan magpabiling kita sa paagi sa Dios, mao ang kahoy sa kinabuhi. Dahil kung gino, si Abel, tungo sa iyang pagkontak sa Dios, pinaagi sa paagi sa Dios, nagpahimulos yun siya sa Dios, diha sa kahoy sa kinabuhi. Ang ikaduhang mga tao nga naa sa linya sa kinabuhi, mao ni si Seth ug si Enos. Nasaybaw ta sa kasaysayan ni Enos, kini si Seth ug si Enos, murag dili kayo ta pamilyar ni Seth, pero si Enos, murag nahibalo kay ta. Humikan kay si Enos, nakaplagan man nga dito, nagsugod ang pagtawag nila sa ngalan sa Dios, sa ngalan sa Ginoo. Like ang Ginoo, si Abel ug si si Seth ug si Enos, usara ni siya. Pero si Enos, ang ipakita niya nga nagtawag sila sa ngalan sa Ginoo. Ang pagtawag din eh, pagtawag yun nga kanang makusog. Makusog na pagtawag. Di lang ikaw nga nag-ampo sila, kundi nagtawag yun sa ngalan sa Ginoo sa makusog. Amen. Klaro ni nga gisulutan sa footnote in Genesis 4, versikulo 26. Unya, daghang mga Kristohanon karon mutawag po sa Ginoo. Unya, bisan kung ingunani ang pagkabutang, inanay ni nga madisalign. Magkahinay, nga ni kadaghanan, mawa sa ngalan sa Ginoo. Pero si Apostol Pablo, nagsulti siya na to. Nga kung mutawag ta sa ngalan sa Ginoo, iyon siya, dato siya sa ngalan sa Ginoo. Dahil kung Ginoo, dato ang Ginoo may soon. Kung mutawag ta niya, makapahimulos ta sa iyang kadato. Dahil kung Ginoo, muni ang gibuhatol bisan si bisan pa ang si Ginoo Hesus. Nagtawag po siya sa ngalan sa Ginoo. Dahil kung Ginoo, huwag ang ikatulong may soon, muni si Enoch. Si Enoch, sa iyang kasaysayan, naglakaw siya kuyog sa Dios. Ang paglakaw ni Enoch kuyog sa Dios, nagidad siya o naglakaw siya sulod sa 300 katuig ang iyang paglakaw. Kunya din eh, ingo na ito isoon, nga wala kunoy makikuban o lakaw kung wala ka muangay niya. Paras ni Brajane, di ko makakuyog ni Brajane ang lakaw kung wala ko muangay niya. Ikaduha, dili po ko makakuyog ni Brazani Glotaw kung wala akong may gugman niya. Amen. Si Ino, niangay siya sa Dios. Dahil kung Ino, naglakaw siya kuyog sa Dios, kay ningangay siya sa Dios. Bilang ikaw hingangay sa Dios, nahikog magyudpod siya sa Dios. Busa sa iyang kinabuhi, gilalin siya sa Dios, kay naglakaw man siya kuyog sa Dios. Natukarong mga iksoon, kadaghanan raba na ito, manganoy ta sa paglalin. Pero ang pangutana, ang atong paggawi, paglakaw, uban ba sa Dios? Kuyog ba sa Dios ta kanunay nga naglakaw sa atong pagkinabuhi matag adlaw? Dahil kung ino, sa akong kasinatian, murag dili gyud tanan. Pero salamat sa Ginoo sa buhi niyang pagkumulong. Ang sikreto aron ta malalin, mao nga maglakaw ta kuyog sa Dios. Mao ni nahitabo ni Ino. Busa atong kalimtan kanang mangandoy ta nga malalin. Ang atong tinghaon nga maglakaw ra kuyog sa Dios. Dahil kung Ginoo, ang ikaapat, mao si Noe. Si Noe, nakakat-on po sa mga nanguna niya nga naglakaw siya kuyog sa Dios. Ang paglakaw ni Noe kuyog sa Dios, tungod kay nakakat-on man siya ni Ino nga naglakaw kuyog sa Dios. Kapin pa sa 300 katuig ang paglakaw ni Noe kuyog sa Dios. Unya din eh, kay naglakaw man siya kuyog sa Dios, gipakita siya may tungod sa pananaon nga sa gustong buhaton sa Dios. Kini di ang mga igsoon kining maglakaw di ta kuyog sa Dios, duna di ay mga pananaon ipakita sa Ginoo na to nga husto ug takdo ang atong pagbuhat.
kung naglakaw ta kuyog sa Dios. Niatong panahon na taliwala sa hulog nga kahimtang sa katawhan, nakakita si Noe o pananahon tungod sa iyang paglakaw kuyog sa Dios, mahitungod sa arka. Diin ang naluwas niini walura katalag sa hulog nga mga tao. O Ginoong Hesus, ang importante sa atong paglakaw kuyog sa Dios, dilang igo nabuhi ta niya, kunili pakit-on ko ta sa gusto sa Dios. Masayod ta sa buot niyang buhaton. O mahibalo ta nga sa atong pag-alagad, mutakdo sa iyang kabubuton. Dahil ng Ginoong. Sunod si Abraham, ikalima si Abraham. Nagkinabuhi po si Abraham sa pagpakita sa Dios kaniya. Unya nagtawag siya sa ngalan sa Ginoo. Sa Buhat kapitulo 2, bersikulo 2, ipakita na dito nga si Abraham nagpakita ang Dios kang Abraham ingon nga Dios sa himaya. Unya katong pagpakita diya sa Dios kang Abraham, nasurupan si Abraham sa iyang himaya. Unya sa record sa kapitulo 6 ni 17 o 18, gipakita po dito nga makadaghan gyud ang Dios miduaw kang Abraham. Unya sa pagduaw kang Abraham, nakapahimulo si Abraham sa pagpakigambitay ngadto niya ug mao'y hinungdan nga nakakinabuhi si Abraham pinaagi sa pagtuo. Gumikan kay gisurupan man siya sa Dios nga nagpakita niya. Dahil kun ngino, si Abraham dahil paluta nga gipagawa siya sa yuta sa Or sa Kaldiyahanon. Unya wala sa tagai ug mapa. Apan tungod sa pagpakita sa Dios niya, nakahimo siya nga mulakaw nga magsaligra sa Dios. Gipakasama lang siya sa baterya nga mayo kung mandar kung makargahan. Unya human og gamit kargahan na po. Si Abraham inipakita sa Dios niya, mulakaw siya taman sa direksyon ihatag sa Dios niya. Niya na direksyon nga diin siya dad-a at tupod si Abraham mupundo. So dayon kay Ginoo may suon. Mao dinhi ang paglakaw kuyog sa Dios o pagtawag, nagtawag si Abraham sa ngalan sa Ginoo. Bisan pa si Isaac o si Jacob, mupo niya ang ilang gibuhat. Nakapanunod sila sa gibuhat sa ilang amahan. Dayon ng Ginoo. Sa kapitulo 18 sa Genesis, si Abraham nakigsalo sa pagkaon sa Dios. Nakiguban siya sa Dios tunga sa adlaw. Pero anong panahon na, bisan kung tunga ra sa adlaw, nakapahimulo siya, din gitawag siya nga higala sa Dios. Gumikan sa iyang pagpakigamitan niya, diha sa iyang balumbalong. Dahil kung Ginoo, di niya tumakita, nga labaw paunta ta kay kang Abraham. Bisan si Abraham, walay kalainan na to, manuhiyon siya sama na to, pero ang atong pagkabutang karon, mas labaw paunta ni Abraham. Tuod kay si Abraham, nakiambitay lang sa Dios sa tunga sa adlaw. Pero kita, makahimuta sa pagpakigamitan sa Dios sa punta. Makahimuta pagpakigamitan niya sa uto. Makahimo po tas pagpakigamitan niya sa gabi. Busa labaw unta ta og panahon kay kang Abraham. Pero dinhi sa akong kasinatian, murag dili kayo ni nako makita. Salamat sa pagdasig sa Ginoo may suon. Matawag di ta ang higala sa Dios kung mabuhi ta sa pagamitay diha sa Ginoo. Sa Revelation chapter 3 verse 20, hingin siya nga si Ginoong Hesus nagtuktok sa pultahan. Kung kinsay mubukas sa pultahan sa atong kasing-kasing, kung kinsay mubukas, muabli sa pultahan. Musunod ang Ginoo og makigsalog kaon uban nato dayon ang Ginoo. Muni ang pasalig sa Ginoo may suon. Busa matagal unta nato siya panahon. Makakontak ta niya bisan asa, bisan pa sa atong trabahoan, bisan unsa itong gibuhat, naabata sa atong balay o makakontak ta niya. Tukay na naman siya uban nato. Dayon ang Ginoo, siya ang kawis kinabuhi. Og sangkap sa ginabuhi nato mga isoon. Si Isaac ang ikaunong o ang ikapito si Jacob. Napanunod ni Isaac, dili lang ang panalangin. Kundili bisan pa ang kustumbre sa iyang amahan nga naglakaw ko sa Dios og nagtawag sa iyang ngalan. Muni ang gibuhat po ni Isaac. Unya si Isaac sa iyang napanunod sa kagawian sa iyang amahan. Kita po mga isoon, sa atong matag panimalay, mapanunod ba kapod ni sa atong mga anak? Natuo ko nga matag panimalay na to, naatay mga anak, tingali mga dagko na o mga gagmay pa. Kunya gawas pa ini, napagyoy mga apo. Si isa, napanunod niya ni, gikan sa iyang amahan.
bilang ang iyang panalangin, kundi libisan ang kustombre sa paggawi sa amahan ni si Abraham, iya usab ning panunod. Unta sa atong matag panimalay, mapanunod unta usab nato, mapasunod unta nato nga to nila sa atong panimalay, sa atong mga bata, ang pagkinabuhi nato, maawat unta nila. Nga dunay pagpimulos, kanunay diha sa Ginoo. Dahil kung Ginoo, si Isaac, muray dunay pagkabante. Gumikan kay nilang igo na panunod niya ni, sa iyang amahan kunili, giisip po niya nga ang iyang paglakaw, kuyog sa Dios o pagtawag sa iyang ngalan, pagdisiplina sa iyang pagulingon. Doon kay ang iyang pagkabutang, manginginog. Apan sa taas ng panahon, nga paglakaw niya kuyog sa Dios, nahimong na-transforma siya. Di lang igong nga nag-Hakob, kundi ni Israel. Nagpasabot nga sa napanunod sa iyang amahan nga naglakaw kuyog sa Dios o nagtawag sa iyang ngalan. Labi pa ang iyang pagsinati nga nalimitahan siya sa iyang paglakaw kuyog sa Dios o pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Dahil kung Ginoo, ang ikawalo mga ison, si Moises. Dahil kung Ginoo, si Moises, naibalutas sa iyang pagkinabuhi. Nagkinabuhi sa pagpakita sa presensya sa Dios. Nagkinabuhi si Moses sa pagpakita niya sa presensya sa Dios. Naibalutan nga si Moses, gitugutan sa Dios nga isipon siya nga anak sa prinsesa, anak ni Paraon, ug nagtubo siya sa Ehipto. Unya gialimahan pud siya sa iyang kaugalingon. Di nakadungog siya kaya itong panahon na ang iyahang katawhan. Giulipon man sa ito o gidaw-daw. Apan nadungog niya sa iyang maginikanan nga kining iyang katawhan ang mga Hebrohanon. Ang kaliwat ni Moses, kaliwatan ni Moses, gidaw-daw. Busa na sa kasing-kasing Moses, maayo ang motibo sa iyang kasing-kasing nga mutabang sa iyang katawhan. Pero sa iyang pagbuhat, ang paagi nga iyang gibuhat, dili mao mutakdo sa gitinguha sa Dios nga tuniya. Nagbuhat siya sa iyang pagbalihong pagi. Busa ang resulta, nahigawad siya, napakyas siya. Busa kining bantugan nga Moses nga naedukar sa kaalam sa Hepto, gamhanan sa pagpamulong ug sa buhat. Nahimo ni Hinoong mikalagyo ngadto sa kamingawan og nahimo nga balantay sa mga karnero. Labi ang iyang pagka-depress. Usahay pud kita, murag inaanir ba po ang atong pagkabutang? Doon na ganit tayo buhaton o niya mura o dili mudapig na itong kapanahonan, ang higayon, murag may gawad ta. Diha sa mga meeting sa iglesia, kung doon na tayo opinion, isuggest, o niya dili na maukihan, mura o magulta, may gawad ta. Dili na tamo apil-apil sa buhat. Mauna yung hitabo ni Moises. Pero salamat sa Ginoo. Si Moises, ipreserba, gumikan kay doon namang din siya ay kapasidad. Ipakita siya sa pananahon, sa kahoyong sampinit nga nagsiga pero wala maugdaw. Dining nakita mura giingnan sa Dios si Moses nga masama unta ka ining sampinit. Magsiga ka pero dili maugdaw. Ayaw pagsalig sa imong kahimuan. Kun dili magsalig ka sa imong tinubdan nga mao ang Dios. Dini nakatong si Moses. Busa si Moses gigamit og giingnan pa siya sa Dios nga kun moadto ka pagawason ang katawhan, maguban nako ang imong presensya. Dahil ko ng Ginoo. Amen. Palabihon dahil na ito, mga ison, nga mabuhat ta, nga maguban ang presensya sa Ginoo. Dili yung tata mabuhat, kung wala yung presensya sa Ginoo. Busa si Moses nakakita, ingon siya, kung dili maguban nako ang imong presensya, dili ko mabuhat alang sa imong katawan. So dahil ko ng Ginoo, mga ison, muni ang nakita sa kinabuhi ni Moses. Unya, si Moses, sa dito siya sa bukid, humaniya pagkausa ang katawhan. Dito iyang nakita nga nakigamitay siya sa Dios sulod sa 40 adlaw, 40 kagabi. Gisurupan si Moses sa himaya sa Dios. Gani sa iyang pagkanaw, ang iyang dagway, misidla. Busa din dito sa tumoy sa bukid, nakita po niya ang pananaw. Di lang ego, gisurupan siya sa himaya sa Dios. Nakita po niya ang pananaw sa disenyo, sa pagtukod sa puloy-anan sa Dios, sa templo sa Dios, iyang nakita ang pananaon. Unya dinhi nagbuhat siya base sa pananaon nga iya nakita. Kini ding mudul ta sa Ginoo, labi na makigamitay ta niya. Di lang igo magpaimulos ta siyang presensya, kundi surupan pud ta sa pagkamao niya
Unya sultian ta niya sa mga butang nga ipabuhat niya nato. Dini nato sa ikasiyam kining katawhan sa Israel nga nagpanaw diha sa presensya sa Dios. Ang kasaysayan sa katawhan sa Israel kung maghisgota, murag maot gyud kayo. Gumikan kahinggogol sila og 40 katuig sa paglibot-libot ngadto sa kamingawan, unya walaing gibuhat, bagulbol, pagsipag na timbaka, murag dili gyud maayo tanaw. Apan dunay positibong butang nga itong makita din he, sa katawhan sa Israel nga nagpanaw diha sa presensya sa Dios. Ang katawhan sa Israel nga nagpanaw sa diha sa kamingawan, doon na sila yung presensya sa Dios. Gumikan kay sila, gihatagan man sa Dios o pagdumala, gidumala sila sa Dios. Magabi, doon na sila yung haliging kalayo. O sa mga adlaw, doon na sila yung haliging panganod. Kining pagbuhat sa Dios niini, gumikan kay iyang mga katawhan. Iyang giproteksyonan ang iyang katawhan gikan sa kainit sa adlaw. Busa gilandungan siya nila sila ingon nga haligi nga panganod. Unya magabii kun mupanaw sila gi hayagan po sila sa haligi nga kalayo. Muni ang pagpanaw sa katawhan sa Israel sunod sa 40 ka tuig. Mga igsoon, ang atong panaw nabakha kanunay kining naglandong nga presensya sa Dios nato. Ingon nga haligi nga panganod og haligi nga kalayo. Simbolo ni siya sa Espiritu Santo. Dili ni siya duha kundi dili usara. Mao ang Espiritu Santo nga nausa na sa atong sulod. Kanunay baka ni nga nagproteksyon nato, nagprotektar nato sa mga butang nga atong gihimo nga bulag sa Dios. Dahil kung Ginoo, bukos ang tata nga magsalig niini. Diin ang presensya sa Dios makita man dinhi diya sa haligi nga panganod o sa haligi nga kalayo. O Ginoo Hesus, muni ang matahom nga nasinati sa katawhan sa Israel. Usab kita, mausab unta kini ang atong masinati, matag adlaw sa atong pagpanaw sa iglesyahanon natong kinabuhi. O Ginoo Hesus, salamat sa Ginoo mga igsoon sa mga butang nga gipakita niya. Busa, inhirakutaman kay siyam raman kabutang ang gihatag sa atong igsoon. Daigon Gino, padayon nun ni sa ating soon. Amen. Amen. Salamat sa Gino. Amen. Natagbaw kay ko naminaw sa pagpamulong sa ating soon. No, gani, nag-smile-smile ako naminaw, no? Pagkadatog yun kayo, niya, ang iyang mga pagpamulong, sangkap yun nato mga igsoon. Sa mensahe 15, ikutan sa ating soon, nga ang tibuok day kasulatan, na duha ka linya. Linya sa kinabuhi o linya sa kahoy sa kahibalo. Sa mensahe 16, sunod Lunes, atong mahibalan dito, nga na po'y linya sa kahibalo. No? Gani, isgutan sa tigsoon, ganina, nga kining duha ka linya nasa atong sulod. Kining duha ka kahoy nasa atong sulod. No? Muna sa atong paggawi, sa atong pagbuhat matag-adlaw, ato yung susihon kung nabata sa linya sa kinabuhi o base na atas linya sa kaibalo. Kani siya, 19 kapunto, gisgutan sa tigsoon nga ang siyam kabuok, no? Siyam ka mga punto. Tiwaso na kune, taman sa 19. Pero sa dili pa, tando ko gamay, sa gingon sa tigsoon, nasabog na di ay, naisapa dito, kining sa paa, nag-agay ni siya ng ngabuhing tubig. Amen. Praise the Lord. Unya, kining ngabuhing tubig, nagpatubig na to. Sa tibuok universo, kining tubiga, nag-agay mga igsoon. Nga naging nang dagikan sa itong kinasuluran, muagay ang sapa. Dahil ko na Ginoo. Basta muli sukta sa itong nasagol ng Espiritu. Pero sa Daniel, napoy sapa nga nag-agay na kalayo. Gikan po sa trono. Unya kining sa paa. Mone musunog sa tanang negatibong butang. Unya ang sangputanan ani linaw kalayo. Kining sa paa sa buhing tubig nagisgutan sa bugna 22. Ang sangputanan ani bagong Jerusalem. Mo nang sa atong paggawi o pagbuhat atog yung may balaan kung unsa mang butang ang atong gitukod. Kaya nga naman, kung magtukod ta sa sagbot o dagami, sunugon yun na siya.
Oh. Dayon, mo nang matag-adlaw, may magiduntang nata nagtukod sa mga hamiling bato. Dahil ko na Ginoo. Dayon, mukunik ko, sa ating soon, gisgutan, wala dahil nagsugod ni Adan. No, ang linya sa kinabuhi, kundili ni Abel. Nga naman, ang si Abel di ay, nagbuhot siya, sumala sa pagi sa Dios. Praise the Lord! Si Cain, nagbuhat po, pero dili, sumala sa pagi sa Dios. Ikaduha, si Seth o si Enoch, no? Sila ang nagsugod o pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Dili na bago nato ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Kaya sa dang tugon, nagtawag sila sa ngalan sa Ginoo. Dayon ikatulo, si Enoch, siya ang naglakaw kuyog sa Dios. Natandog kay ko ani ba? Kay kung maglakaw gani mo, kuna kay kuyog, dapat kuyog uban jud mo. Kung muna na gani kanya, adi na mo kuyog. Mura mo nagkuyog, pero wala mo nagkuyog. Munang, ingon sa teksoon, nga kung nagkuyog gani mo, kung ganahan kami kikuyog kanan niya, kay nahigugma man kasi mong gikuyogan. Para sa kong asawa, no? Sampo lang. Magkuyog gani mo, o may mga latap, lamia kay kuyog, oy. No? Balag ata pa doon. Oh, di yung kumulakaw ko na, di mong kupalahi. Ganun man kay, ganahan ko makikistory-istoryan niya. No? Kaya nahigugma man. Wow. Oh. Kung nahigugma tas Ginoo kada adlaw sa atong paglakaw, kanunay kitang nakigsultianay niya. Kanunay nagtawag niya. No? Unang si Enoch nalalin. Unang, kung mag-una-una tagmalalin, magingon sa sisters meeting, wakakuyape, una-una tagmalalin, unya, wagay ka mahigugmas Ginoo, wagani ka magtagad niya, buhat lang sa ato, huwag ay pagpananghit niya. Munang salamat sa iyong pag-remind na ito. Kinalan itang, kung nangandoy itang malalin, kinalan itang maglakaw, kuyog sa Diyos. Praise the Lord! Ang ikaw pat, sinuwi, dili lang kay naglakaw, kuyog sa Diyos. Kung dili, kung sa pa, gipakitaan siya, no? Sa pananahon, mga iksoon. Kung kanunay kang magkikuyog sa Ginoo, tinaw ni mo ang pananahon. Matag-adlaw sa itong Kristuhanong kinabuhi, nganong di ita kapadayon sa itong Kristuhanong kinabuhi, kaya di ita tinaw sa itong pananahon nga ito nakita. Kulangan patag pagkuyog lakaw sa Ginoo. Naibuhat, naisirping once meeting ron. Mo man ay paglakaw sa Ginoo na adit lang ko, ay wa, nakakulakaw uban sa Ginoo. Oh, na yung meeting. Na ta yung meetingan ba? IBC man ko, di ko kalak, di kamulang sa. Murag, wag yun ka kalakaw kuyog sa Ginoo na. Pero may ka, kamulang brad, nagampo bitaw ko, murag ka ng istorya ha. No. Oh, langanin yun na. Matag buhat, matag meeting. Muna'y paglakaw na to, kuyog sa Ginoo. Praise the Lord. Then mo kontakta sa itong nasagol ng Espiritu. Then ikalima si Abraham. No, si Abraham, besan sa iyang pagpanaw, presensya sa Ginoo iyang mapa, praise the Lord. Pagkaninduta, muna yun nga, nangitawag siya, nabuhi sa pagtuo, ano man, kaya iyang paglakaw, wa man siyang maglakaw sa iyang kaugalingong pagi, kundili sa presensya sa Ginoo. Ato unta pong paglakaw, matod sa atong speaker kanina, kinanan maglakaw ta sa presensya yun sa Ginoo. Si Isaac, ikaw nom, dili lang kay nakita niya yung amahan na nabuhi sa pagtuo, na panunod po niyang paggawi. Muna nakapahimulos siya sa panalangin. Dahil ko ng Ginoo. Ikapito, si Jacob. No? Si Jacob sa kataong mangingilog. Pero ang yahad ay ang tuyo dahil sa Ginoo, ipakita niya. Dili lang siya nagtawag sa ngalan sa Ginoo, kundi ipakita pagod siya ang kinalan siyang disiplinahon, transformahon, monahimo sa Israel, matag-adlaw sa atong Kristuhanong kinabuhi, ang Ginoo nagtransforma na to. Praise the Lord! Dayon ikawalo, si Moises, siya ang tao na nagkinabuhi. Unya, ang saman, pagpakita, ipakita siya sa presensya sa Dios. Gani, si Moises, kung imo siyang tanawon,
suhito siya sa kahibalo, no? Kalam. Gani, sa dihang gidagmalan, gistuloy sa tigsoon, gidagmalan ang iyang katauhan. Nahigawad siya. Iyang, gani, nakabuhat siya di mayo. Pero, iya ratong paagi. Muna sa muna si Moises, gipakitaan siya sa Ginoo, ginahanlan niya siyang maot-ot. Kailan dili magsalig sa iyang kahibalo, kundi kailan siya magsalig sa presensya sa Ginoo. Muna ang gintugyanan siya nga mo'y magpagawas ng anak sa Israel tungod kay gitrain pa man siya sa Ginoo sa kamingawan. Dahil ko na Ginoo, sa matag-adlaw sa atong pagkinabuhi, may magigintang maot-ot ni atong kaugalingon, then mo surrender ta niya. Aron sa atong paglaki, paggawi o paglakaw, uban sa Ginoo, siya na ang mag-uban nato matag-adlaw sa atong Kristuhanong kinabuhi. Di na ta magsalig, no? Munang inang si Moses nga nausamang good siya sa Dios, munang sa iyang pagpangalaga at pagbuhat, kanunay dahil siyang, munang iyang paghago, pagbuhat, pagpahimulos dahil puto niya. Matag-adlaw po sa atong kinabuhi, sa atong Kristuhanong kinabuhi, sa atong pagbuhat, o sa atong mga paghago diya sa Kristuhanong natong pag-alagad, pagpahimulos na sa Ginoo. Kining siyam, nag-isgutan sa tingsoon, sila diya nakapahimulos sa kahoy sa kinabuhi. Gani, kining katawhan sa Israel, sila pagpanaw, kunin mong lantawon, puro ko negatibo. Pero gani, gignata sa tingsoon, nga na ay negatibo, nabay positibo. Diya sa atong balay, nagay basurahan. No? Diya sa atong balay, nagay mga basurahan. Pero kung musulod ka sa balay, ayaw nang pangita atong basurahan. No? Ayaw nang lantawa negatibo, kundi sa positibo. Ang katawan sa Israel, bisan puno sila sa pagbagulbol, pero sa 40 kadlaw ng pagpanaw, nagpanaw sila sa presensya sa Ginoo. Adlaw gabi, no? Muna ang ipandungan sila sa presensya sa Ginoo. Ang positibo itong lantaon. No? Dito ang lantaon na negatibo. Ah, anak sa Israel. Man. Kundi ang positibo. Gano man, kaya nakapahimulos man sila sa kahoy sa kinabuhi. Kaya naman gisangkapan ng sila matagadlaw. Mana. Nawal sila kang mana. Kung wala pa lang to sila sangkapi kanunay, wala na. Puro na negatibo, pero salamat sa Ginoo na sila di ay nagpanaw, sumala sa presensya sa Ginoo. Ang ikapulo, kini si Josue. Si Josue ang nagkinabuhi o nagbuhat diha sa presensya sa Ginoo. Dili lang kay nagkinabuhi, kundi lang nagbuhat. Sayo ta nga si Josue, no? Itawag siya sa Dios, niya gidasig, ipasaligan, na mag-uban siya niya sama sa pag-uban niya ni Moises. Oo. Oh. Niya usa ka tao si Josue na nagpahimulos sa Dios. Oo. Oh. Munang basta magpahimulos ta sa presensya sa Dios, mahimo ta Josue karon mga igsoon. Praise the Lord. Josue ta nga kanunay gani hingon si Josue, makana mga tinapay ra na. Kana mga problema mga to mga pagantos tinapay ra na. Kana tinapay makahatag na natong kalig-on. Nga kana mga butanga, mga negatibong butang kun positibo ang atong panglantaw parehan ni Josue. Kanunay nagpahimulos sa kahoy sa kinabuhi. Tanang pag-antos, tanang mga atong masinatian, may mo ng atong kaligoon sa atong Kristuhanong pagpadayo. Amen. Dahil ko ng Ginoo. Amen. Ikaunse, kani si Gideon. Si Gideon ang nakikaway diha sa presensya sa Ginoo. Dahil ko ng Ginoo, Megson. Dili lang ang nagkinabuhi siya, nagawi o nagbuhat sa presensya sa Ginoo, kundi nakikaway pa yun, uban sa presensya sa Ginoo. Ingon natin si San Pablo, ang ato kung ng Kristuhanong pagkinabuhi, masama gidungta ni Gideon. No? Usa ka paggawi, sa inadlaw natong paggawi, usa sa kabahin, maupod ang pagbuhat o pagpakigaway mga Iksoon. Magawi ba ta o magbuhat, makigaway, managi yung tata sa presensya sa Dios. Managi yung tata sa presensya sa Ginoo. No? Matag-adlaw, gikan pagmata hangtod hapon, nakig-away ta mga isoon. Daghang butang. Mga butang, mapildi ta, bisang gagmeng butang. Sa atong pakig-away, sa atuang, no? Tukistuhan ang pagkinabuhi,
bisan sinilas nga nawala kita nga giro mapildi ta. Kung wala ta, no? Kung wala ta presensya sa Ginoo, mabunalan pan, iro na to. Masipaan pang iring. Oh Lord, ilan na nita ang magawi sumala sa presensya sa Ginoo. Nakikaway, no? Namanggo po ni Satanas nga naglibot-libot na to. Dahil ko ng Ginoo, ilan lang ta magbuhat, magawi, o makikaway, matag-adlaw sa itong Kristohanong kinabuhi. Sama ni Gideon. No? Nabuhi siya sa presensya sa Ginoo o nagpahimulo sa kahoy sa kinabuhi. Dahil ko ng Ginoo, ikadusi si Samuel. No? Si Samuel, siya nag-ampo o nagtawag sa ngala sa Ginoo. Dili lang kayo nagtawag, kundi nag-ampo sa matag-adlaw, no? Sa atong kisuhanong kinabuhi, sama kita tang Samuel. Si Samuel sa dangtugon, no? Mapadayunon siyang nag-ampo. Ngani, si Samuel katong, no? Si Samuel, sa diyang nadunggan niya nga, yang hari, yun sa dini nga, giingnan ni Samuel ang katawan nga dili siya magpakasala sa Ginoo sa pag-undang ng ampo alang nila. Pero sa pagkahibalo ni Samuel, na si Haring Saul, oh, nakasala, nasubo siya pag-ayo, og nitiwaw sa Ginoo adlaw o gabi. Dahil ko ng Ginoo. Iunan ang tatas atong Kristohanong kinabuhi. Masigkahari ta. Kunay hari, masigkahari na nakasala. Ato igsuon, ato maigsuon sa Ginoo na sayop, na pakyas. Masama ang tatas ni Samuel na masubo o mag-ampo adlaw gabi. Dili man sa atong Kristohanong kinabuhi, kundi takapahimulos aning kahoy sa kinabuhi. Dili man ta makampo, di ta masubo, unsuman, ato manong libakon. O Lord, dahil ko na Ginoo, sama tatang Samuel, nga sa dihan nakasala si Haring Saul, nayubo siya, nag-ampo siya, na siyang pag-ampo, nag-atubang siya, no? Siya ang tao nagtawag sa ngalan si Ginoo, nag-ampo siya sa presensya sa Dios. Una makununay nag-ampo, nagtawag sa ngalan si Ginoo, ug naa sa presensya sa Dios. Dai ko na Ginoo magsuon. Manang kinanglan nato kanon na yung mga pag-ampo. Naa gani ato igsuon mga makasig kahari na nato. Ato igsuon mapakyas, mapakyas mo kita, masipyat na kita. Atong iyampo. Ato ituaw sa Ginoo. Lord Jesus, ingon din niya nga pagkanaa sa presensya sa Ginoo o pagtawag sa iyang ngalan, nakapahimulo siya sa Ginoo o nagkaon niya ang kahoy sa kinabuhi. Maugirong tanay pagdasig na to na masama ang tatang Samuel na nag-ampo o nagtawag sa ngalan sa Ginoo. At tubang pa siya sa Israel, no? Ika-13, si David. Si David, siya ang taong nagsalig sa Dios. Nihangat niya o nagpahimulos sa kinabuhi. Nagpahimulos sa kinabuhi sa Dios. No? Si David, usa ka taong nagsalig sa Dios o nihangat kaniya. Kanunay, matag-away niya niya tuwan. Kanunay isang nisalig sa Ginoo. Kanunay isang nihangat sa Ginoo. Walang kanunay po siya mo daw. Ang sekreto di ay sa kinabuhi ni David na kanunay siyang kanunay siyang nidao, mauday siyang kanunay siyang nagpuyo sa balay sa Dios. Kanunay nagsudong sa iyang katahom. Oo. Nagpasabot kini nga nagpahimulos siya sa presensya sa Dios. Kanunay day siyang nagpahimulos sa presensya sa Dios. Nagpahimulos siya sa presensya sa Dios ingon nga kadagaya ug suba sa kalipay. Bisan sa karaang mga panahon, nagpahimulos si David sa kinabuhi sa Dios, isip kahoy sa kinabuhi. Dahil ko na Ginoo, muna si David, matag-adlaw sa iyang pagkinabuhi, kanunay siyang nagpahimulos sa Ginoo. Muna na ikanta nga, surely goodness and mercy. No? Ang David muna nga, sinulat, muna salamat sa Ginoo matag-adlaw, sama kita tan ni David kanunay nagsalig sa Dios.
Ika-14, si Daniel. Si Daniel, ang taong may nampuon. Tao nga nag-ampo sa Dios o nagpahimulo sa Dios. So, ito tang tanan. Kitang tanan ito. So, ito ta sa bilano ni Daniel. Ngani, kadaghanan sa mga Kristohanon, kuryoso kayo sa panagna ni Daniel. Panday ko ng Ginoo. Nga, gani ako, napagbasa na ko, ganahan ko, labi niyang damgo, no, sa Daniel City. Makaikag. No, labi na sa mga batanon. Bisan daghan, daghan tuig, nga ni Google ko panahon, no, dugugol ang tuig zone list, yung mga butanga. Ganahan ko siya sa badhaon Daniel. Nga naman, kay nakita man niya, nga ang usa ka taong siging nag-ampo o makununayong nakikontak sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Amen. Si Daniel, tong taong makanunayong nag-ampo sa Ginoo, kanunayong nikontak sa Ginoo. Ako sa akong Kristohanong kinabuhi, siguro, akong Kristohanong kinabuhi, siya nagpuyo ko sa tiguman. No? Di yun makununayon. Pasalamat na lang kay naigrasyag kaluhay sa Ginoo may suon. Manang inang tanga, yung si Daniel nga siyang mga pag-ampo, no? Gani sa Daniel size, ang mga gobernador, mga prinsipeng gobernador, saging harian ni Dario, nasina niya. No? Nasina. Nga gusto siya ipapatay. Pan, sa pagkadungog ni Daniel, gablihan ni Daniel ang bintana, patubang sa Jerusalem, kung nag-ampo sa makatulo, so sa kadlaw. No, sa pagkasayod niya nga hapit na matapos ang 70 ka tuig na panagna ni Jeremias. Nagampo din siya. Katulo. Gani katulo, makatulo sa matag adlaw. Oh. Praise the Lord. May mo tatang Daniel nga tao may nang puon. Dili lang kay katulo. Kundili palabuan pa na to, si Daniel, katulo lang, kundili kita ka, no? Buntag, utu hapong tama gabi. Oh Lord, dahil ko nang Ginoo may suod. Munang salamat sa Ginoo, nga, ngano nakahimo man si Daniel ato, tungod kay nakapahimulos man siya sa kahoy sa kinabuhi. Lugwa tanan sa balang kinabuhi, ang pagkamainampuo ni Daniel. Kung kanuna ito nagpahimulos, menta, di ko kahimo na blood, busy, good guy ko, bina akong trabaho, tanan ang mga butang. Oh, pero tinuod ang sikreto ni Daniel nga nung nakaampo siya makatulo sa sakadlaw kay nakapahimulo siya sa kahoy sa kinabuhi. Bisan pag nagpuyo kastiguman, kung di ka kapahimulo sa kahoy sa kinabuhi, di ka kaampo sa Ginoo bisan kausa na lang. No? Munang walay bugtong pagi nga makahimuan eh. Magpahimulos lang sa kahoy sa kinabuhi. Dahil ko na Ginoo, ngani, katong kasinatan ni Daniel, wala siya may kaon kalanon sa hari, nahimu to niya, ako yung pa-istoryahon, ako yung pabuton, lami na kayo na, eh. Kanunon, karne na ko to, litson ko to. Oh, pero kasi Daniel, tao man siyang nakapahimulos sa kahoy sa kinabuhi. Natagbaw na siya. Wa na niya. Di na siya nakinanglan ato mga butanga. No? Masa atong Kristohanong kinabuhi, kung natagbaw ta sa pagpahimulos sa kahoy sa kinabuhi, di na ta makakaon anang kalibutan ng pagkaon. No? Mga kalipayan, pagkaon na, no? Yes, kalibutan nun. Kundili, natagbaw naman ta. Ato tagkuan, Brad, Plaza, Brad, Christmas light. Oh, lingaw ka dito. Tagbaw ta dito. Dili na ko, brother, kaya nakapahimulos na ko sa kahoy sa kinabuhi. Natagbaw na ko. Pagkanindota, mga iksoon. Dahil ko ng Ginoo, sama ni Daniel, wala sila mikaon. Ika-15, no, si Jesus, siya ang anak sa Dios nga nagkinabuhi sa Dios. Sa bagong tugon, siya ang unang tao nga makita nato na asalin niya sa kinabuhi. No? Sige ng Jesus, siya ang, dili lang siya nagpahimulos, kundili siya ang kahoy mismo sa kinabuhi. Ngano man ingon siya? Siya ang kahoy sa kinabuhi. Sa Juan 6:57, ningon siya dito nga siya mismo ang gikan
siya mismo nagikan siya sa Amahan ug nakinabuhi siya sa Amahan. Dahil ko ng Ginoo, wala siya magkinabuhi sigun sa kahibalo o kinaidunman. Kundili, nagkinabuhi, nagawi si Ginoong Hesus o nagbuhat siya sigun sa Amahan nga nagbuhat sa sulod niya. Bisan ang atong Ginoo, siya na mismo ang kawis sa kinabuhi, pero nagkinabuhi, nagbuhat siya o nagawi sumala sa Amahan na nagbuhat siya ang sulod. Ingon na natakta na mahigsoon. Kanan magbuhat ta sumala sa itong nasagol nga espiritu. Ika-16, ang mga magtutuo sa bagong tugod. Praise the Lord! Nagkinabuhi, pinagi sa Ginoo. Ingon din natin soon, tando ko isa, ang kapalaran nato isip mga magtutuo sa bagong tugod, maura ang magpabilin diya sa Ginoo o pabilinon ang Ginoo ka na to. Muna itong kapalaran. No? Ngayon natag, sa may akong kapalaran, ane? Basta ta magtutuo. Ang atong kapalaran, magpabilin sa Ginoo o papabilinon ang Ginoo nga nina to. Juan 15:5, insya, magpabilin na kita sa Ginoo. Kung di ta magkapabilin niya, wala tay arang mahimo. Muna nag-ingnan ang Ginoo din nga siya, ang kaho, siyang kahoy sa kinabuhi, kinalan na itang mukao niya o magpahimulos niya ang mabuhi ta tungod niya. Kung mukaon ta ni Ginoong Hesus nga kahoy sa kinabuhi o tinapay nato sa kinabuhi, dahil ko ng Ginoo, makakinabuhi ta pinagi sa Diyos nun nga kinabuhi. Praise the Lord! Munang sa Kapitulo 6, nagrepresentar siya ingon nga pagkaon o sangkap nato mga igsoon. Oh. Kung mukaon ta niya, mato siya nga kinabuhi o sangkap sa kinabuhi nga mao'y ikinabuhi nato. Ang atong ikinabuhi karon nga nung dili pamanggod tamahusto, kulang pamanggutag kaog pagpaymulos niya. Ang sekreto, kaon o pagpaymulos lang sa kahoy sa kinabuhi nga nas nga mao si gilagway ni Kristo may soon. Ika-17, si Pablo. Si Pablo ang nagkinabuhi sa Ginoo. No? Sa tanang magtotoo sa bagong tugon, si Pablo ray nakaingon nga dili na ako nabuhi, kundi dili si Kristo ang nabuhi sa akong sulod. Ngano nakaingon man siya nga si dili na siya nabuhi, kundi kanuman kay ang iya diyang ikinabuhi, kini nang nagpuyo sa iyang sulod man isuon. Ngano man kay nagpahimulos man siya, kining kinabuhi a nga kinakahoy sa kinabuhi. Mo nang naka-declare siya na magsuon. Ngano ingon pa si Pablo nga sa Pilipos 1:21, kaya lang nako ang pagkabuhi mao si Kristo. Amen. Oh, yun na ang tatamig saon. Ako, murag, praise the Lord, no? Alang nako ang pagkabuhi mao si Kristo. Manong si Kristo, mo'y atong kinabuhi, ug sangkap sa kinabuhi, kinalantang magpaimulos niya, ingon nga kahoy sa kinabuhi. Nganong di mataka-declare na dili na ako nabuhi. Ngunit di mataka-declare na kaya lang nako ang pagkabuhi mo si Kristo. Kulangan mangutag pagpaimulos, kulangan tagpagkaon, ngunang magpaimulos kita o mukaon sa kahoy sa kinabuhi. Ika-18, no, mao dining ang iglesia nga lawas ni Kristo. Nagkinabuhi ni Kristo, ingon nga kinabuhi. No, dili lang ang mga magtutuo, dili si Pablo, dili lang si Ginoong Hesus, kundi dili ang iglesia sa ingon nga lawas niya. Ang iglesia, maong lawas ni Kristo. No? Imposible kayo nga ang ulo Kristo, ang ulo maong kinakawis kinabuhi, siyempre, ang lawas, maupod ang kinabuhi. Muna ang inanta si Ginoo, di giyot mabulag sa ulo ang lawas. Kahit kung mabulag man, mamatay kini. Muna ang iglesia, ang tibok iglesia, maong lawas ni Kristo, nga nagsalig ni Kristo o nga kinabuhi, pinagi ni Kristo nga kinabuhi. Nga kita kay mga bahin mata sa lawas ni Kristo, kinalan detang matagadlaw magpahimulos ining kahoy sa kinabuhi. Praise the Lord! Gulusas 3:4, no, gingnan ta din he, nga amen? Kung madayag na si Kristo nga atong kinabuhi,
Amen. Nan ipadayag sa muniya diha sa himaya. Praise the Lord. May padayag ron yata kung kanunay tang upahimulos aning kahoy sa kinabuhi ingon nga Kristo nga atong kinabuhi may suod. Ang katapusan, punto 19, mao ang iglesia, mao ang bagong Jerusalem nga gisustiniran sa suba sa kinabuhi nga may kahoy sa kinabuhi. Amen. Sa katapusan sa Biblia, no, makita nato nga pagkahingpit sa kahoy sa kinabuhi nga mga bagong Jerusalem. Amen. Makita nato nga ning Sidora na isuba sa kinabuhi nga nagagay gikan sa trono sa Dios o sa kordero. O mao itubuan sa kahoy sa kinabuhi nga namunga matag ulan. Bugna 21:22. Muna ang kapalaran o bahat nato sa eternidad pagpahimulos gyud sa kahoy sa kinabuhi o sa tubig sa kinabuhi. Muna yato ang kapalaran. No? Muna ang matagadlaw, pahimulos na karon kay ang sangputanan, magpahimulos na po sa kahoy sa kinabuhi. Kung di ka makaon sa kahoy sa kinabuhi ron, maura manggihapo ipakaon sa kahoy sa kinabuhi sa eternidad. May pahimukaon tadaanon sa kahoy sa kinabuhi. Kaya niya, nagabot ito sa eternidad. Kapahimulos sa gapuntaan ng mga igsoon. Munang salamat sa Ginoo, inanta din he, nga sa Bugna 22:14, pulahan ang naglabas sa ilang mga kupo, aron may katungod sila sa kahoy sa kinabuhi. Amen! Ang manglaba, kanunay di ay nagpahuga sa bililundugo sa Ginoo, aron makapahimulos ta sa kahoy sa kinabuhi. Matag-adlaw, mabulingan man kita, mamansahan man kita, maglaba lang kita, kanunay maigsoon. Munay nang aron sa diyang makalabata, no natay katungod. No, dahil ko ng Ginoo. Makapahimulos sa kahoy sa kinabuhi. O niya, inanta din eh sa teksoon, sa katapusan ng pagpamulong, ingon siya nga, paim na sa walay bayad ang gustong mainom sa tubig sa kinabuhi. Amen. O niya, natapos ang tibok Biblia sa pagkaon at pag-inom. Ang katapusan, ang pagtapos Biblia, pagkaon at pag-inom na yun. Amen. O niya, sa pagpahimulos sa Dios sa kahoy sa kinabuhi sa pag-inom kaniya nga tubig sa kinabuhi. Kini ang pagkahigpit sa linya sa kinabuhi. Muni kahigpitan sa linya sa kinabuhi. O sa may buhato na to karon, may pangutana sa Diksoon, no? Dili gyud ta mo buhat og bisan unsa. Magpabilin lang ta sa linya sa kahoy sa kinabuhi, magpahimulos sa Dios nga atong kinabuhi ug sangkap sa kinabuhi. Amen. Siya'y mangako sa tanan. Sa pagpahimulos nato sa Ginoo nga sangkap nato sa kinabuhi, magkinabuhi ta adlaw-adlaw, magawi, magbuhat o magtukod sa kaiglesyahanan. O tanang naa nato, maayon gyud sa Dios nung elemento sa Dios. Dili sa kaugalingon natong kahimuan, una-una, kundili, nakita ang tanato karon ang linya. Amen. Kini linya ha, kailan ta magsubay nini nga linya magsuon. Kaloyan ta sa Ginoo, padayon tang naa sa linya sa kinabuhi. Amen. Dili ko to pugdayon ang Ginoo magsuon. Amen.